Labi na ron nga ting-init pa nakitang haom na kiningwang higayon aron malimpyohan ang mga drainage o mga kanal agig preparasyon pagsugod na niya sa ting-uwan sunod buwan. Kini sa mag-iawhag sa mga opisyalis sa kagamhanan nga ngayang himoon. Ang report ni Nico Serino. Sa Mandaue City Engineering Office, naabta namo si Rose Indig nga misubmit sa iyang request sa syudad. Bitbit ang suwat nga giendorso sa ilang barangay sa Gizo, nanawagan siya og aksyon sa ilang dapit sa Maydan Bibi Kabahog nga bahaunon kun kusog ang uwan. Daghan na kay hugaw gani. Kanang didto dapit sa amuunahan, dili na mo flow gyud ang tubig tarong kay gikondem lagi ang uban didto. Wa na tarong gyud nga kuan. Matud niya, maayo karong panahon na kini trabahoon samtang ting-init pa. Mao bitaw akong gikuan gyud ron nga wa pay June ako na ning makuan kay aron ma-aksyonan ni nila ba. Sa mga ingon-ini nga request sa mga residente, sa City Engineering Office kini i-forward aron maaksyonan. Kini tungod kay anaa kanila ang ekipo ug mga personnel nga gikinahanglan sa trabaho. Sa iyang bahin si Mayor Jonas Cortez mipasabot nga gikinahanglan gyud ang paglimpyo ug paghawan sa mga waterways. Agisab kini og preparasyon kun musud ang ting-uwan. Awhag niya sa mga departamento himuon kini. Sa Mandaue may mga lugar ng giilang flood-prone areas nga daling maapektuhan kun kusog ang bunok sa uwan. Summer gani kaning atong kuan sa drainage declogging mao ni panahon gud nga ato ilimpyo sa atong mga kuan para moabot ang ting-uwan dili ma-compounded ang atong problema nga giatubang. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.